Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Ang maayong mga tao ba moadto sa langit kung sila mamatay? Mao ni karon ang atong isgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, sundi lang ang atong mga reels video ug mag-like, magkomento, mag-follow ug mag-share. Aron makita ang tibuok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong sa pulong. Ang mga maayong tao ba moadto sa langit kung sila mamatay? Una sa tanan, na ay pipila lamang nga gihinganlan sa Biblia nga namatay apan nabanhaw nga atoa sa langit. Una si Moises, Mateos 17:1-8, sunod si Jesus. Naapay duha nga gi-mention nga atoa sa langit apan wala nakaagi og kamatayon. Si Enoch, Genesis 5:24, og si Elijah, 2 Hari 2:11. Napayuban nga mga tao nga nabanhaw kauban sa pagkayab ni Hesus apan wa gihinganli. Gawas niini wala nailain bisan mga apostol o si Maria. So gawas ani nila nga tuan na sa langit. Ang tanan ba nga mga maayong tao moadto sa langit kung sila mamatay? Atong basahon ang Juan 5:28-29. Ang tanan nga anas sa mga lumanganan makanungog sa iyang tingog og manggula. Si David patay na og gilubong og ang iyang lubnganan aniya kanato hantud karon. Kay si David wala mo kayab sa langit. Mga buhat 2:29-34. Kung maghulat ako ang lubnganan akong balay. Job 17:13. So ang mga maayong tao dili moadto sa langit o sa impyerno sa pagkamatay. Wala sila moadto bisan asa apan maghulat sila sa ilang mga lubnganan alang sa pagkabanhaw. Kung ang mga tao tuan na sa langit, human sila mamatay sumala sa ginawali og pagtuo sa kadaghanan, kinsa pa man ang balikan ni Hesukristo. Mao nga ato gayud susihon pag-ayo ang mga pagtulunan nga atong ginabarugan kung kini ba ginatudlo sa Biblia. Mao ni ang tinuod nga ginasulti sa Biblia gawas sa espesyal nga pagkabanhaw nga naangkon ni Moises, Elijah, Enoch og ni Hesukristo ug uban pa nga nagkayab sa langit sa pagkabanhaw ni Hesukristo nga wala na hinganli. Apan mao kini ang mahitabo sa pagbalik ni Kristo. 1 Tesalonica 4:16-17. Kayang Ginoo gayud mao ang manaog gikan sa langit, inubanan sa singgit sa pasugo og sa tawag sa punuan sa mga magdulunda og ang tingog sa trompeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna pagpamangon og kita nga mga buhi nga nahibilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila aron sa pagsugat sa Ginoo dito sa akin. Kini nga bersikulo nagsulti nga una, dili sekreto ang pagbalik ni Kristo kay inubanan sa pagsinggit og tingog sa trompeta. Ikaduha, ang nangamatay kang Kristo muuna pagpamangon og kung ang nangamatay tuan na sa langit kinsa pa man ang iyang bangunon. Ikatulo, ang mga buhi nga matarong pagkasakgawon sa panganod aron sugaton ang Ginoo sa kahanginan. Igsuon, unsa pod ang imong baruganan sa kahimtang sa tao kung siya mamatay? Padulong ba siya sa langit, impyerno o purgatorio? Imo ba kining mahatagan o katinaawan pinasikat sa Biblia o pinasikat sa mga tradisyon o tumo-tumo nga pagtuludan? Palihog i-comment diha sa comment section sa ubos. O kini nga video nakatabang kanimo sa pagsabot sa gitudlo sa Biblia bahin sa kahimtang sa patay, palihog i-like, i-follow o i-share sa uban aron sila usab mapanalanginan. Ang kamatuoran tinuod nga sakit apan kini makahatag kanatog kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pud nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.